Lucas Kapitulo 16. Og miingon usab siya sa iyang mga tinun-an, may usa ka tawo nga dato, nga adunay usa ka tinugyanan, og kini gisumbong kaniya nga nagausik-usik sa iyang mga butang. Og iyang gitawag siya og giingon, unsa kini nga akong hingdunggan mahatungod kanimo? Maghatag ka og husay sa imong pagkatinugyanan, kay dili na ikaw mahimo nga akong tinugyanan. Og ang tinugyanan miingon sa iyang kaugalingon, unsay ako nga pagabuhaton? Nasudong ko nga ang akong agalon nagakuha gikan kanako sa pagkatinugyanan. Sa pagkalot ako walay kusog, sa pagpakilimos ako maulaw. Nahibaluan ko ang akong pagabuhaton aron nga kung papahawaon ako sa pagkatinugyanan, sila magadawat kanako sa ilang mga balay. Og sa ginatawag niya ngadto kaniya ang tagsa-tagsa sa mga utangan sa iyang agalon, miingon siya sa nahauna, pilay utang mo sa akong agalon. Og siya miingon, usa ka gatos katakal nga lana. Og siya miingon kaniya, dawata ang imong kaligunan, og lumingkod ka pagdali, og isulat, kalim-an. Unya miingon siya sa usa, og ikaw, pilay utang mo? Og siya miingon, usa ka gatos katakal nga trigo. Siya miingon kaniya, dawata ang imong kaligunan, og isulat, kawaluan. Og ang iyang agalon nagdayeg sa iyang dili matarong tinugyanan, kay nagbuhat siya nga maalamon, kay ang mga anak niini nga kalibutan, alang sa ilang kaugalingong kaliwatan. Labi pang mga maalamon kaysa mga anak sa kahayag. Og ako nagaingon kaninyo, mangita kamo og mga abyan sa inyong mga kaugalingon, pinaagi sa mga bahandi sa dili pagkamatarong, aron nga kung kana mawala na, sila magadawat kaninyo didto sa mga puloy-anan nga walay katapusan. Siya nga matinumanon sa diriyot kaayo, matinumanon usab sa daghan, og ang dili matarong sa diriyot kaayo, dili matarong usab sa daghan. Busa, kung kamo wala magmatinumanon sa mga bahandi nga dili matarong, kinsay mosalig sa pagtugyan diha kaninyo sa mga bahandi nga matuod. Og kung kamo wala magmatinumanon ni adtong iya sa laing tawo, kinsay magtugyan kaninyo ni adtong inyong kaugalingon. Walay ulipon nga makaalagad sa duha ka agalon, kay siya magdumot sa usa og mahigugma sa usa. Kun sa laing pagkaagi, siya moayon sa usa og magtamay sa usa. Kamo dili makahimo sa pag-alagad sa Dios og sa bahandi. Og ang mga Farisiyo nga mga mahigugmaon sa salapi, nagpakadungog sa tanan niining mga butanga, og sila na nagyubit kaniya. Og siya miingon kanila, kamo mao ang mga nagapakamatarong sa inyong kaugalingon sa atubangan sa mga tawo, apan ang Dios nakaila sa inyong mga kasing-kasing. Kay ang ginapahitaas sa mga tawo, kangilaran sa atubangan sa Dios, ang kasuguan ug ang mga manalagna, nagapadayon hangtod kang Juan. Sukad ni adtong panahona, ang maayong balita sa gingharian sa Dios, giwali og ang tagsa ka tawo, nagalugos sa pagsulod niini. Apan labi pang masayon alang sa langit, og sayuta ang pagkawagtang. Kay alang sa usa ka kudlit sa kasuguan nga mapakyas ang tagsa-tagsa nga magabiya sa iyang asawa og nagapangasawa sa lain, makasala sa panapaw. Og ang mga asawa sa usa nga gibiyaan sa usa ka bana, makasala sa panapaw. Karon may usa ka taong dato, og siya nagasapot sa purpura og sa lino nga manipis, nga nagapuyo sa kalipay og sa kaanyag sa adlaw-adlaw. Og may usa ka makililimos, nga ginganlan si Lazaro nga puno sa mga samad, gibutang sa pultahan sa dato, og nagatinguha nga mabusog sa mga mumho, nga nagpangatagak gikan sa lamesa sa dato. Tan-awa, bisan pa ang mga iro na nagpanuol, og na nagpanilap sa iyang mga samad, og nahitabo nga namatay ang makililimos, og siya gidala sa mga manulunda, ngadto sa sabakan ni Abraham, og ang dato usab namatay og gilubong. Og didto sa Hades giyahat niya ang iyang mga mata,
Sanglit nagaantos sa mga kasakit, og nagalantaw kang Abraham sa halayo, og kang Lazaro sa iyang sabakan, og siya misinggit og miingon, Amahan nga Abraham, kaluy ako, og sugua si Lazaro. Aron ituslob niya ang tumoy sa iyang tudlo sa tubig, og pabugnawan niya ang akong dila, kay ania ako sa kasakit ni ining siga. Apan si Abraham miingon, Anak, hinumdumi nga sa buhi pa ikaw, nakadawat ka sa imong mga maayong butang, og si Lazaro sa mao nga pagkaagi sa mga daotang butang. Apan karon ania siya ginalipay, og ikaw anaa sa kasakit, og labot pa ni ining tanan, sa taliwala namo og nimo, adunay gibutang usa ka dakong bung-aw, aron nga ang buot mo tabok gikan diri nganha kaninyo, dili makahimo, og nga walay makatabok gikan dinha ngari kanamo. Og siya miingon, Busa amahan, ako nagaampo kanimo, nga siya suguon mo unta sa balay sa akong amahan, kay ako adunay 5 ka mga igsuong lalaki. Aron siya magamatuod ngadto kanila. Tingali unya makaari usab sila, ni aring dapita sa kasakitan. Apan si Abraham miingon, Atoa kanila si Moises, og ang mga manalagna, papatalinghugas sila kanila, og siya miingon, Dili amahan nga Abraham, kay kung usa sa mga minatay ang moadto kanila, maghinulusol sila, og si Abraham miingon kaniya, kung kang Moises, og sa mga manalagna dili sila managpatalinghog, dili usab sila mga lukmay, bisan may usa nga mabanhaw gikan sa mga minatay.